and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon mga kasama, niya ang naginapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. Piling ba yun ako na ato ko makita nga kumahal. Unya adong. Sige lang tag adto ani. Ikaw may akong ikabalakan Ano man no? Tingalig sobra ra sa oras ang imong trabaho ba nako. Kinahanglan mumatakag sayo aron moadto sa simbahan. Jesus, ukra ka na ako dungoy. Hunong nay, hunong. Milan, unsa imong nakita? Unsa? Oh, Kadito ha. Milan! Butoy, sunda siya asa paingon katos Milan. Sunda ha? Sige nang. Ay, pastilan. Tingalig madisgrasya si Milan. Ngano ka dong? Saan mong nakita nga gipahunom nga ni mo ang jeep? Si Senyor Emilio. Ha? Di mo nakita ang Senyor Emilio dumilang? Oh, Tingalig bayag nasayop ka lang dong. Tingalig gimata-mata lang ka. Kaya di sige magkagunahuna niya. dili layo ning dapita sa simbahan nay. Ono. Ilang nakita na ang demonyo. Nagduda ko nga wa na makalayo ang demonyo kay gisigihan nig duaw sa mga patrol car. Ni aragid siya dinhing dapita. Unya, unsa may mong plano dumilan? Mubalik ta sa simbahan nay. Dito sa kumbento. Mubalik ta? Mubalik ta nay. Hala, kaba-kaba. Ganahan kiday kag kaba-kaba, no? Lagi, sister. Makakita gani kong kaba-kaba. Murag mulukso kinang akong kasing-kasing. Kay mahinumdum ka man ni Milan. Ang ako yung mahal mo ay ako makita, sister. Unya, wa ka ba maibog sa kibuhat ron sa imong mahal sa bayasyenda? Pinanggagit ko sa akong mahal. Mahal ka ayo, Hazel. Busa mituog ko sa gisulti ni Milan ako. Nga, dili maunsaay ang iyang pagmahal nimo. Bisan pa sa gibuhat sa imong amahan sa iyang mga ginikan. Wa kaysa. Sa'yo na kayo ng isulti, sister. Pero nagdumili ang akong konsensya. Uy, mibalik man ang jeep nga gisakyan nila ni Milan ug sa iyang nanay. Ha? Maog yun. Mibalik gid sila. Akong nakita si Milan ug naa sa luyo ng iyang nanay. Nga nang may balik man ka siya. Gusto ka nga padayonon ako dinhi si Milan? Ayaw na, sister. Dili pa ko andam. Okay. Mugawas ko. Wa ka ba'y nasayran sister nga lodging house ning dapita? Lodging house? Murag, wa ra ba ko'y nasayran? Ay, nahibaw bitaw ka nga ko ni amis kumbinto, ni areg mi sa sud. Nga naman? Si Senyor Emilio tong akong nakita, sister. Unsa? Nagkaho siya. Pinayungyong. Di magod ako makalimtan ng hitsura kay siya ay nakaingon nga nung wa ko makita ang akong ginikanan. Narestro gyud sa akong nauna ang yan naong. Diin man nimo siya makita. Pagliko na mo, sister. Magimisugat sa akong mga mata ang iyang bayhon. Nagduko siya. Kung mauna, ni aragide ay siya sa palibot. Mauna akong duda. Diin man gini mo siya makita. Sa daan, naglakaw siya, pero mikalit og balik sa iyong agi. Kinuo ko. Tabangi ko pangitag akong mapuyan din sa dool, sister. Sige, akong ipaso si Milan. Doon naman ko'y kontak nimo. Kontakon talang unya ka kung doon ako'y makita. Salamat kayo, sister. Di na hinuon ko ganahang mubiya ining dapita. Huwata lang akong tawag nimo ha. Pero nga nung magpaduol ka man niya. Gusto ko magkaatuba mi duha. Gusto kong tug-anan yun ko niya. Nga nung ipatay niya nga akong mga ginikanan.
Nagdumot ka gidi ay sa amahan ni Hazel? Iya kong gikuhaan sa akong mga ginikanan, sister. Nganong may balik man sila, sister? Iya ko nung nakita ang imong amahan. Unsa? Giyong-yung ko maayo ang kao. Pero narehistro man kuno siyang hunahuna ang hitsura sa imong amahan. Nagdumot lagi yun ang ako mahal sa salbahis kong amahan. Delikado kung magdugay ang imong amahan ining dapita, Hazel. Kinahanglan nga ipahibaw ko ni sa among rektor aron mabantayan gid siya. Nak, kung si Senior Emilio gitong imong nakita, dili ba kuyaw kung adto ka na hinuon mo puyo didto? Wa ba ko matagbaw sa mong panag-atubang dito sa jail, nay. Gusto kong iyagid kong tuganan. Giyon sa niya pagpatay ang akong mga ginikanan. Nak, gaba na ang nahitabo karon sa nagpatay sa imong mga ginikanan. Pasagdi na lang nga ang tuwa sa langit mo imo silot niya. Gusto sana ko masiguro nga mabalik siya sa jail, nay. Nahadlo ko nga tingalig. Siya pa'y unang makakita sa kumal. Wa pa nimo masiguro kung hain ron si Hazel. Nay, ang akong kasing-kasing mo'y nagsigig mando na kung nga adto ko makita ang akong mahal. Dito sa simbahan. Dong, Ayaw lang ko babagi ang akong tinguhan, nay. ikaw manggod mo'y akong gihuna-huna. Mas labaw kong giuna-una ang akong mahal, nay. Maumanggid ka na imong gusto. Nahala, dili ti kapugngan. Pero dong pangayo abaya gyud sa labang makagagahom nga iyak ang panalipdan. Ako ng buhato, nay. Dong, puslan mga ato ka dito. Wala na sa kubi, aron doon na dayon kay masakyan. Kana mas maayo pa tuod botoy. Uban ni si Dong Milan nimo ha. Sige, nay. Ato na ko ihunong sa ilang attorney, ha? O ato sa kupikapa. Nay, pangiwa ko, ha? Unsa man na ha. Ang dami na sa kong masulob o ihatag ni Butoy. Sige nak. Ako rin mangandam sa imong kinahanglanon. Nay, salamat kayo. Pero ipanumpa ko, nay. Dili ni magdugay. Salamat nga mianhi ka gyud, Milan. Muadto unta ko sa inyo. Ano man, attorney? Ready na ang titulo sa asyenda. Kana mo na kaingon nga nung nawaan ako nga kumahal. Milan, Hangtod relax lang. Hangtod karon, attorney, wa pag na ko makita nga kumahal. Nakasabot ko nimo. But everything happens for a reason. Unsay mo kalibutan nga si Hazel mo'y mag-abli sa bag-o mong ginabuhi. Unya hain man siya, attorney. Nga nung wa pa man ako siya makita. Nga akong mahal mo'y akong gikinahanglan, attorney. Tayo padaog sa kahuyang, Milan. O niya. Imnauna ning tubig ko. Sorry, attorney. Sa ako nang gikaingon nimo. Nakasabot kay ko sa imong gibati karon. Salamat, attorney. Ubalik ko sa kumbento sa mga madre. Unsa man? Tuwa dito si Hazel? Ambot ba, attorney? Feeling gid ako nga adto ko makita nga akong mahal. Og tuwa sa ditong repita ang demonyo nga Senyor Emilio. Unsa? Ako gid siyang nakita, attorney. Siya gyud gaha ang imo nakita. Dili gid ko masayop. Siya gito. Ang ako ang gikadlukan nga kung sakto ang gidiktar sa akong kasing-kasing nga ato ko makita nga akong mahal. Tingalig maunhan pa ko sa demonyo. Unsay akong ikatabang nimo? Nagplano ko nga ato na kumupuyo dool dito. Doon na kayo na sa irang lodging o boarding house nga mahimo kong kapuyan, attorney? Okay. Muban ko. Karon nga tabangan ti ka pangita sa imong kapuyan. Niya nang ilisa ni Milan Botoy Ang bidayon nang arong largan ako.
Ni Butoy, Oh, nang ilang. Patay. Nakit-an tang Karen. lakaw na dahil Butoy. Ako rin may bawang Karen. Sige na, lakaw na Butoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!